Uy, ito akong igsuon oh. Ako yawa si Inday oy. Oh, daro siya. Ari tagi, ari tagi. Daro siya, daro. Daro siya, daro. Daro siya. Dagan tanaw na to. Mani akong isuon nga baji. Pinakagwapas tanan. Kuyawa kayo oy. Apil ang kabaw. Lagi. Lapik ba? Ayaw birahan ng pisi. Kaya mo. Jo. Tingnan ko dai. Suko si Kikoy. Ato idaso. Sigiri di matumban ang daro. Aray ko. Oh. Ano kay na isuon to ba? Blik di, blik. Blik di. Blik di. Og si GM pa. Tukoy. Tukoy. Iyo hugta pisi ba? Aray ko. Pugas hindi ka. Isig maparihas pun mong. Oh, kamo na ko na puti. Yato ni Pong William. Kamo na ko na po'y challenge. Inday niguli ninyo. Di mo sugot pulihan. Ito dahilog. Mamaak ng dahilog. Okay, William na kuno. Blik di. Lek de. Lek de. Lek de. Lek de. Oh, kamote oh. Lek. Go. Go. Ano sa ito ni? Zo. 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 Uy, ayaw ko ano sa aging. Kuyaw ni among mandaruhay kay basta ni mo atang ligsan ka. Ayaw jug atang anang imong kuan kay daruhon kag apil. Iya ni mandaruhay guys. Mojo lagi kuno. Para uno bubigi. Ada lagi. Juha lagi. Jo. Jo. Kuya William ko daw. Oh, manablik. Aray ko.